bisan unsa pa kadako sa atong sala nga igsuon diha sa ngalan nga kita mga binunyagan gitawag gihapon tas Ginoo nga mosunod kaniya gani nagpaabot siya nga talikdan nato ang mga bati nga binuhatan ug arong gamiton taniya nga instrumento sa pagpangluwas. Mga igsuon ko diha ni Kristo kini si Father Ben Fernandez o gikan din sa Roma ani ana usab kita sa atong inadlaw nga palandong ang pamalandong sa pulong. Ang atong ebanghelyo karon naghisgot sa paagi sa pagtawag kang San Mateo, usa ka kobrador sa buwis. Tungod sa iyang trabaho giisip siya nga public sinner apan gitawag gihapon siya ni Jesus aron mosunod kaniya. Bisan unsa pa kadako sa atong sala nga igsuon diha sa ngalan nga kita mga binunyagan gitawag gihapon tas Ginoo nga mosunod kaniya gani nagpaabot siya nga talikdan nato ang mga bati nga binuhatan ug arong gamiton taniya nga instrumento sa pagpangluwas. Si Mateo wala lang mosunod kang Kristo kundi nahimo siyang instrumento pinaagi sa pagsulat sa ebanghelyo aron ang saysay sa kaagi sa atong Ginoo dinhining kalibutana atong masayran ug matagamtam hangtod karon. Matud pa ni Pope Francis sa usa ka general audience, we are all sinners. We have sinned. By calling Matthew, Jesus shows sinners that he does not look at their past, at their social status, at their external conventions, but rather he opens a new future to them. The church is not a community of perfect people, but of disciples on a journey who follow the Lord because they know that they are sinners and in need of His pardon. Mga igsuon ko diha ni Kristo, ang pagsunod ni Kristo dili lang usa ka responsibilidad o tinguha nga angayan natong buhaton tungod kay balaod kini. Kundi kinasingkasing unta natong buhaton ang pagsunod ni Kristo tungod kay nanginahanglan kita sa iyang pasaylo. Sa ebanghelyo karon, mipahinumdum ang Ginoo nga mas pangitaon niya ang kaluoy kaysa sa sakripisyo. Wala nagpasabot nga walay pulos ang atong mga sakripisyo, kundi ang atong mga sakripisyo magikan unta sa kasing-kasing, sa kaluoy o pagigugma sa usag-usa.